Sige, ato lang atong himay-himayon mga kaistorya pag-discuss kining issue sa 26.7 billion AKAP budget sa DSWD. Unang-una mga kaistorya, ang unang pangutana, unsay mandato sa DSWD, Department of Social Welfare and Development. Nganong naaman ng DSWD? Ang usagyod sa pinakamandato mga kaistorya sa DSWD, poverty reduction. Gihimon na siya sa gobyerno para nga ma-minimize ang tumang kalisod nga nasinatian o masinatian sa mga Pilipino. Ang DSWD adunay 15 ka mga programa. Dili na lang nato na usa-usahon mga kaistorya kay perting kadaghan ang programa sa DSWD. Pero mag-mention lang tagpipila na sila'y kining Sustainable Livelihood Program, napod sila'y social pension for indigent senior citizen, napod sila para sa feeding, supplemental feeding program, o kining ilado kaayo nga programa nila mga kaistorya, kining Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps o uban pa. Nanapod bay issue aning 4Ps mga kaistorya. Nanapoy issue ani. Ang issue aning 4Ps na ay proposal nga ang mga miyembro sa 4Ps dili na tagaan og kwarta. Ato nang himay-himayon sa atong sunod nga mga episodes dinhi sa mag-istorya ta. Ang proposal karon mga kaistorya sa 4Ps dili na kwarta ang ihatag kundi bugas. Musugot kang mga 4Ps anang bugas. Oo, para sure daw kunong malungag sa mga Pilipino. Unsa panglantaw ninyo ana? Bugas na ang ihatag, dili na kwarta. Di na ba na mataya sa loto ang bugas? Di na ba na mataya sa swertres ang bugas mga kaistorya? Di po na malone sa kanang Indiano ang bugas. Pero nakita na sa atong gobyerno na basin daw bugas na lang ang ihatag nga ayuda. Pero dili na mao tong topic karon mga kaistorya. One of these days sa atong lahi nga episode kana atong topic. Again, just write your comments below ha kung gusto mo appeal sa atong isgutanan. Just write your comments below okay para exchanging of ideas ta mga kaistorya. And please share. Okay. Kung kinumduman mga kaistorya atong December 2023 ang Kongreso ilang giapil sa budget ang 26.7 billion na ay gidugang na giapil nga budget na giapil sa atong national budget nga 26.7 billion para hinabang matud pa sa mga pobreng panimalay. Ang tawag ani mga kaistorya is Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Tro na ko ha, Ayuda sa Kapos ang Kita Program or AKAP. AKAP ang pangalan. 26.7 billion ang gi-allocate anang AKAP. Ang target ana mga kaistorya anang AKAP matud pa ni House Speaker Martin Romualdez, 12 million poor households. Take note ha, 12 million poor households. Maoy makabenepisyo anang 26.7 billion nga AKAP program sa DSWD. And remember, pag moingon kag household mga kaistorya,
that is not referring to one person alone. Household na ba? Usa ka panimalay. Di ba? Di sa usa ka panimalay, na papa, na mama, na mga anak. Ang uban ana, registered voters. Ang uban, dili pa registered voters. Per household, no? 12 million poor households ang target nga makabenepisyo anang akap 26.7 billion pesos. Now, atong milabay nga mga adlaw mga kaistorya, gi-question na sa atong mga senador kanang 26.7 billion akap. Ilang gi-question? Ila pa yung gilink dito sa People's Initiative Campaign for Charter Change. Murag ang dagan sa istorya sa akong pagbasa sa balita, mga kaistorya. Ingon ani ang dagan sa mga reaction sa mga senador nga mura og ang 26.7 billion nga intended for 12 million households basig mauni ginagamit nga pangbayad sa mga mopirma sa People's Initiative for Charter Change. Nagi sa balita mga kaistorya, matud pa din niyo, Senator said they were both surprised. Nakurat sila mga kaistorya. Surprise! Nakurat sila ang mga senador. Oo. Tapos, na-curious sila about ani nga pundo. Matod pa, foreign daw sa, what sila kasabot? Nagali, matod pa ni Senador Amy Marcos, quote-unquote, nagulat din ako sa akap. Nagulat lagi daw sila. Nakurat sila ba? At mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion, isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon ko lang narinig. Gikan na sa baba ni Senador Amy Marcos, ang ate sa atong presidente, ang ate ni President BBM. Nakurat sila, 26.7 billion. Akap, that is a foreign program. Matod pa. Ito'y padayon na. Shout out sa mga kaistorya. Kung gusto mo shout out. Matod pa ni kaistoryang Tita Pearl. Alam mo ka-Ards, dadaan muna sa maraming questions interview hanggang sa aalis na lang sila nang di magpaalam. Maabtanig ko 6 years nga kumbati mga kaistorya. Okay. Dili pod nato ma-blame, no? Ang pipila ka mga senador o pipila ka mga gaduda aning 26.7 billion nga akap program. I-analyze nato mga istorya. Dili na to ma-blame sila nga magduda and in some other way mang-intriga nga basin kining 26.7 billion gamiton para pang suborno sa mga mupirma sa People's Initiative. Kaya ginalink ba nila sa People's Initiative ginalink nila mga kaistorya. Tungod kay, kung atong tan-awon mga kaistorya, ang nakasulat sa balaod para matugutan, matugutan or makonsider ang possibility for a charter change, kinahanglan siya og signature from at least 12% of the total population of the country.
kung makagather ang mga pro-charter change og 12 million ka signature, makonsider na or pwede nang i-open ang possibility for a charter change. Pero kinahanglan sa siya og 12 million nga signature. 12% of the total number of registered voters. Okay. Then, if that happens, pwede to nilang himuong legal basis nga kinahanglan na nato lingkuran o i-discuss ang possibility nga naa na tay usabon sa atong mga provisions sa 1987 Constitution tungod kay naami 12 million signatures gikan sa mga Pilipino asking for charter change. So, I don't know if it is just a coincidence, di ba, mga kaistorya, kung inyong tanawon. Tanawa ha? Malang makaingon ko nga, dili na ako ma-blame ang uban ng mga senador. Dili na ako ma-blame si Senador Amy Marcos o ang uban pang anti-charter change nga magduda o magmarites, maintriga aning 26.7 billion tungod kay gikinahanglan lang di ay og 12% signatures from the total population para mabuksan ang masugdan ang proseso sa pag-usab sa 1987 Constitution. Pila ang existing population karon sa Pilipinas? Nasa 100 million population, mga kaistorya. Pila ang ikinahanglan, mga kaistorya? 12% lang sa 100 million. Posible nang mahisgutan o mausab ang atong constitution. So pila may 12%? Pila 12% sa 100 million. Pila? That is 12 million. 12 million lang, ang gikinahanglan nga signature. Now, i-connect nato karon sa AKAP. Di ba? Kaning 26.7 billion, matud pa sa Kongreso, intended sa 12 million households nga mga pobre nga mga households, 12 million poor households didto naka-intend, naka-budget ang 26.7 billion. Tanawan ninyo pila ang gikinahanglan nga signatures para mabuksan ang proseso sa charter change. 12 million signatures. Di ba? Pila ka households ang makabenepisyo sa 26.7 billion nga AKAP? 12 million households. Sa usa ka household, pila kaha ang registered voters diya, mga kaistorya? Ibutang na to na ay mga duha lang ka registered voters diya kada household. So, 24 million registered voters ang posibleng makabenepisyo sa AKAP. Pila lang ang gikinahanglan nga signature? 12 million. So ang pangutana, kung atong sundan lugar ang suspetsa nila ni Senador Marcos, na-sense, di ba? Na-sense. Kay miswak man ang gikinahanglan nga signature o ang makabenepisyo sa AKAP. Kung moingon ang mga uban ng mga senador nga basin kining AKAP gamiton ni sa mga pang sumurno or panghaylo sa mga tao para mo pirmaan ng People's Initiative, naagya po'y sense, mga kaistorya. Baka yung di po tabitaw, no? Pero nahulog lagi gihapon na siya nga marites, mga kaistorya, di ba? Unang-una, wala pa kita ka-experience kung kita ba nanabanay ni hitabo sa to. Ikaduha, wala man puntay enough na ebidensya nga gigamit gina siya para Pero naay makita nga connection, di ba? Ang mga anti-charter change senators and organizations and people about aning AKAP. Pero naalay dako nga pero, mga kaistorya.
Mo ni nakapahiyom sa kuha. Sa diyang ako ning nabasa nga article, nakapahiyom ko. But before that, ngano nakapahiyom ko, ato sang basahon ang shout out mga ka-istorya. Shout out mo diya. Oh. Tuloy-tuloy ang shout out nato, ah. Oh. Tuloy-tuloy lang ang shout out. Sige lang ka-ards, istorya ka lang at makinig na lang po kami sa'yo kasi marami kaming natutunan sa programa mo. Salamat sa paliwanag mo. Oh, thank you. Pero ang nakapahiyom sa ako mga kaistorya, nganong makurat man ang mga senador sa 26.7 billion budget. Nganong ma-curious man sila ani nga budget mga kaistorya nga dili man ni mahimong budget without their approval. Utron ako nganong ma-curious man sila, nganong ma-surprise man sila as what they say, matud pa din ni sa GMA7 nga website, ang statement ni Senador Amy Marcos, tanawan ninyo mga kaistorya, naalin niyang statement ni Senador Amy, nagulat din ako sa akap at mas lalo akong nagulat sa halagang 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon ko lang narinig. Bakit ngayon nyo lang natuklasan? Bakit ngayon nyo lang narinig? Di ba dumaan sa budget hearing yan? Lahat ng ating budget, yung lahat ng pera, di ba? Lahat ng pera sa national budget, dumaan yan sa isang proseso. Kung sa Bisaya pa mga kaistorya, miagi na sa makuti nga proseso gikan sa mga kongresista paingon sa mga senador. So anong wala lugar mo kahibaluan ng akap nga 26.7 billion nga miagi man na sa inyong hearing? So unsa lugar na hitabo? Wala na ninyo na hearing? Unsa lugar na hitabo? Perma lang ng perma lugar mo. Akong na diri mga kaistorya dinhi, ang ato lang ning i-simplify kay kapoy kay mag-explain si kaistoryang Ardison na di ra bata senador, di po ta congressman, di po ta taga DBM mga kaistorya. Sa akong nahibaw-an lang unsaon pagprepara sa national budget. So halimbawa, mag-prepare na ta for 2025 national budget. Unsa ba'y proseso ana mga kaistorya? Ang proseso ana mga kaistorya dili sayon. Dili sayon ang proseso ana mga kaistorya. Abi ninyo sayon ang proseso na dili moagi daghan na siya og mga stages nga giagian mga kaistorya. Ang proseso ang mga various government agencies mo prepare sa ilang mga respective budget. Mga DOH, DILG, di ba? DSWD, mag-prepare na sila sa ilang budget. Ila din ang isubmit sa DBM, Department of Budget Management. Ang DBM dayon magkandak og hearing, para i-justify sa matag agency, sa matag government agency ang budget nga ilang gi-propose. Pag human sa hearing, pag magkasinabot na, pag ma-justify na sa matag government agency ang ilang budget for next year, i-submit dayon na dito sa Office of the President ang budget. I-review dayon na dito sa Office of the President ang budget together with the cabinet members. I-review. Tanahon sa ang budget. Tapos, pag maokihan sa President, dili pa na niya pirmahan mga istorya.
isubmit pa na dito sa Congress under Article 6, Section 24 of the 1987 Constitution. O dito sa Kongreso, mga kaistorya, katakot-takot nga hearing ang mahitabo o ang manguna gid ana ang Appropriations Committee together with different House subcommittees to scrutinize, o take note of the word scrutinize. Tanawan ninyo sa dictionary or sa Google unsay bot ipasabot anang scrutinize. Grabe nga pagtuki-tuki, paghimay-himay sa matag pesos, sa matag peso o sintabo na budget. Oh. Dili lang ang House of Representatives ang muhimay-himay ana, mga kaistorya. Magsabay na ang House of Representatives ug ang Senado. Ang Senado naman maghimo pud og ilang kaugalingon nga hearing sa pagpanguna sa Finance Committee. Kauban ang mga different subcommittees. They will simultaneously conduct their own hearings, mga kaistorya, sa budget. Unya, pwede po sila mohimo og ilang kaugalingon nga mga amendments kung naa sila'y makita nga bikil. Kung naa sila'y makita nga bikil, pwede sila mohimo og mga amendments dito sa ilang hearing. Naghimo og hearing ang lower house o ang Senate, sabay sila. Now karon, kung naay mga amendments, kung naay wa magkasinabot lugar, no, sa budget, sa pagtanaw sa budget ang House of Representatives ug ang Senate, magpahigayon na sila o ginatawag na bicameral conference committee. Kaya dito na po nila debatihan ang budget, dito nila himay-himayon hangtod nga magkasinabot silang duha. Nagawa ninyo mga kaisa, hantod nga magkasinabot silang duha. And they will come up with the so-called harmonized version. Harmonized version of the budget. Then himuon din na tapag nanay harmonized nga version sa budget, okay na. Nagkasinabot na ang House of Representatives ug ang Senate, kasinabot na sila. Ila din ang ibalik dito sa presidente para ma-review og balik sa presidente. Pag ma-okay na sa presidente, pirmahan, and it will be enacted into law as the General Appropriations Act para ana nga tuig. So nakita ninyo mga kaistorya. So unsay akong punto ani mga kaistorya. Although maka-intriga, no, ang AKAP, kaya nganong napariho man, 12 million signatures, 12 million households. O na pa, 12 million signatures, 12 million households. Pero dili dapat maingon ang mga senador nga na-surprise sila. Di sila dapat maingon nga nakurat sila. Kaya kung ilang man gunang giingon mga kaistorya, susama ra sa giingon nga wa sila magtrabaho. Susama ra sa giingon nga wala nila gi-review ang budget. Susama ra sa giingon nga perma lang sila ng perma or approve lang sila ng approve sa atong budget. Why did they say nga nakurat sila? Nga miagi man na sa proseso. Sila man ang nag-approve ana. Sila man ang nagpirma ana nga budget. Dili lugar sa ingon sa paglaban ni Romualdez ha. Dili kanang budget so it's not approved by one person alone. It is not approved by one person alone. Miagi na siya og makuting proseso. Mga congressman ug mga senador ang nagbangi ana mga kaistorya, ang naglalis ana didto sa Manila para mahimo ng balaod na nga budget. So kanang 26.7 billion nga budget sa DSWD sa kanang giingon nga AKAP. Giagi na sa tanan. Giagi na sa DBM, gi-review na sa Office of the President and the Cabinet members, gipasa nagbalik sa President diri sa lower house, gihearing na sa lower house, gihearing po na sa Senado, gi-scrutinize na nila kung wa sila magkasinabot, nag-bicameral conference committee sila, hantod naka-create sila harmonized version sa atong budget. So ayaw ninyo igna nga nakurat mo kay ngano joker mo sa talan-awon sa mga tao nga naghuna-una. Kung ang Pilipino naghuna-una, kung ang Pilipino himasa
Kung himasa ang mga Pilipino, mahimo mong kataw-anan, ana, nga nganong kurat-kurat mo, nga kamo may nag-budget, ana, meaning to say, lugar, gi-question ninyo ang inyong kaugalingon nga lihok. Di ba? Why did you say that it's a foreign policy? Nga kamo may naghimo, ana, kamo may nag-approve, ana. Di ba? Ang panglantaw ninyo, ana, mga kaistorya. Kamo may nag-approve. Muna nga, dili basta-basta ang trabaho sa usa ka legislator. Dili basta-basta ang trabaho sa usa ka congressman o usa ka senador. Kay naa sa inyong mga kamot na kasalalay ang kaugmaon sa atong nasod. Kung namanggali mga tao nga pinakamitikuloso sa tanang kalibutan, labi na sa atong panudlanan sa gobyerno, kamo na, diha, kamo na mga public officials, kamo na mga politiko, nga gipili sa tao, gisaligan sa tao nga maoy mo take good care sa atong panudlanan. Okay? So, naman na, nganong inyo man ang inyo pa man ang, so, makaingon ta nga, basig, here comes politics, di ba? Nganong, ang AKAP budget nga 26.7 billion, dili na mahimong budget kung walay approval sa lower house o sa Senate. Okay? So, kung wala mo kauyon untaan na nga budget, dapat gidisapprove na ninyo. Sa hearing pa lang, disapprove na. Oo. Sa hearing pa lang, dapat disapprove na. Ano nahimo man siyang balaod? Nya karon nahimo ng balaod. Gipirmahan na sa presidente. Unya, mugawas din sa mga balita, you are surprised, nagulat, hindi nyo alam. You are just trying to demonize and politicize the budget, di ba? And I don't see anything wrong. Basta kay gamiton lang gid na didto sa tinuod ko. Wala dili na siya gamiton na pangsuborno. Anyway, wala pa mampoy mi pataas og kamot diha. Nga nag-ingon nga gipugos siyang papirma, unya gitagaan siyang kwarta para mo pirma. Puro pa man na mga hearsay, di ba? Puro pa man mga marites ang atong nadungog, ana, mga kaistorya. Puro ra marites ang atong nadungog. Wala pa migawas gyud nga maingon nga gibayaran ko, gipugos ko para ko mo pirma. Kay kung naamang galing unya, he or she is willing to testify his statement, ay nako, ka-ombudsman yan. Pero wala pa. So, walay dapat himuong intriga sa AKAP. Dili lugar sa pagpanig sa DSWD ha, or sa pagpanig lugar sa Bisang Kinsa. Walay dapat iintriga sa AKAP, mga kaistorya. Tungod kay legal na nga budget. Giaprobahan na ninyo. Kamu mismo ang nag-approve na. Ang ato na lang ana is i-monitor. I-monitor nato nga kanang 26.7 billion nga budget napunta gina sa eksaktong benepisyaryo. Naadto gina sa eksaktong benepisyaryo. Nahatag gina didto. Kung maingon ta nga kana nga budget para sa mga poor household, dapat didto gina sa poor households napunta, mga kaistorya. So, klaro? Okay, sige. Don't forget to follow. Salamat kayo sa inyong pagtanaw, mga kaistorya. Please don't forget to follow my page and my TikTok account, Mag-Istoryata Info Vlogs. And of course, subscribe on my YouTube channel, Mag-Istoryata Info Vlogs. Daghan king salamat, and if you like this video, please share. And this has been your host, your kaistoryang Ardison Tulibas Arsua, aka Papa Ardy. Have a nice day.